Gipadali karon sa kagamhanang lokal sa dakbayan sa Sugbo ang pagproseso sa luna nga kabalhinan sa pampublikong tunghaan sa Barangay Buhisan nga namilegro sa posibleng pagdahili sa yuta. Ang report ni Alan Domingo. Sa pagpaubo sa state of emergency sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council sa Buhisan Elementary School tungod sa delikadong kahimtang nini, gipatutukan sa LGU ang pagkabot og malungtarong solusyon sa problema. Nasayran nga nagkadako ang mga liki sa edipisyo og sa luna mismo sa tunghaan nga giwalak ang mudahili ilabi na sa panahon sa ting-uwan. Bisan og nisagop ang tunghaan og pamaagi sa pagtudlo nga dili maapektuhan ang mga tinun-an apan nag-ungaw gihapon sila sa peligro. Ang Barangay Buhisan aduna nay nakita nga luna nga kabalhinan taod-taod na apan natanggong og wa gyud makairog. Gipadangat kini sa Barangay Kapitan ngadto sa CCDRRMC nga mao'y mipadangat ngadto sa Mayor kinsa mi mando usab nga himuong prioridad ang pagproseso sa luna nga paliton sa syudad aron himuong relocation sa eskwelahan. Nanatay funding na, nanatay ka-charge na. Because remember the local school board has funding to spend for educational purposes. Gipasalig sa mayor nga dili na matanggong ang proyekto alang sa kaluwasan sa matinunan sa nasong tunghaan. Adunay kapin sa 700 ka matinunan ang Buhisan Elementary School, samtang 300 usab ka matinunan sa high school diin ang mga school buildings anaarasad sa sulod sa Buhisan Elementary School. Ting-uwan na ba hapit na, no? So all the more this is susceptible to erosion and landslide. So muna nga ato ning paspasan so that we will already have a clear direction as to the Buhisan. Kauban si Club Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.